Mga banag-banag atong tubago ning pangutana sa suod natong higala. Ang iyahang pangutana, may mabasa ba daw kuno sa Biblia nga ang Ginoong Hesukristo natawo Disyembre 25? Kay matod niya mao na isulti siyang silingan nga dili katoliko ang anong gasige man mo og sa ulo ka ng Pasko nga ang Ginoong Hesukristo di man Disyembre 25 natawo. So kay ang Biblia manggod dili man na kalendaryo. Kung mangita ka og Disyembre 25 sulod sa Biblia, mahurot na lang nimo og kisi ng Biblia og pinakli, di gyud kakita og Disyembre 25. Yang ngura ang kalendaryo ug diha nimo makita ang Disyembre 25 ayaw sa Biblia. Kay ang Biblia dili man na kalendaryo, mao nang kung mangita kag Disyembre 25 adtos kalendaryo yangod ug diha nimo makita ang Disyembre 25 sulod diha sa kalendaryo. So kung miyong ka nga walay mabasa sa Biblia ang Disyembre 25 nan karon, kung dili ka motuoan ng Disyembre 25 na tawo ang Ginoo, nan imong katungdanan ang pagtudlo sa tinuod sa tibuok kalibutan nga dili Disyembre 25 na tawo ang Ginoong Hesukristo. Kung dili Disyembre 25, abir mangutana ko nimo, unsa mang pitsaha nga dili Disyembre 25, dili 25, ug unsa mang bulana nga dili po Disyembre, muna imong tulubagon karon. Kung dili nimo dawaton ang Disyembre 25, dili po nimo dawaton ang Christmas bonus. So mao na, ayaw dawat anang Christmas bonus kay di man kamo dawat pud anang Disyembre 25 nga natawo ang Ginoong Hesukristo.